Mga kaigsunan o mga tigpaminaw nga nagsunod dining programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Kini karon ang iyong alagan, Evangelista Reverend Charlie Eugenio kinasing-kasing nga magadapit kaninyo og magapanginaot nga nakamo sa kabaskog sa inyong mapanglawas din mo'y magamit nato sa pagdimang-timbang ninyo makamator nga makapaghatod kanato ngadto sa kalawasan. Nga gitulo ni Master Ganamo padetsab nga amo gitulo kaninyo ang mga pagpamatuod sumala lamang sa nakasulat sa Biblia kon may basahon man nga referensya nga gigamit dili gigamit para sa pagsupak sa Biblia. O ninitungura kumusta sa tanan nga mga chapter president nga nag-abaga sa radio station para may alagad kining programa o sa tanan nga mga membro sa nagakalilang dapit. Og labi na usab diri sa sulod sa pagtulon ang PBCM, kumusta sa tanang makaigsunan nga na sa pagkamalahutayon sa mga pagbarog diri sa PBCM lang gyud nga atong gibarugan kay mao man kana ang atong namatan og maoy atong gipasakupan. Kumusta kaninyo og dili nato pagkalimtan nga ang atong paalabuton hiniusang pagkatigom sulod sa usa ka tuig aduna may tulo ka hugna ang Marso 10 ug ang Agosto 19 ug ang Disyembre 29 ug mao'y atong timan-an nga diri lang gyud na mahild sa barangay San Antonio, San Misamis Oriental, dili sa barangay sa Danao, no? Misamis Oriental nga silingang barangay sa barangay San Antonio. O sa tanan usab ang mga kaigsunan, dili nato pagkalimtan atong obligasyon para sa tabang para sa pagpabarog o sa PBCM Palace Reconstruction. Og nining tungora karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta kaninyo mga kaigalaan ug mga kaigsunan? Kini si Brother Rene Telebrico nga kauban kaninyo karon, kauban sa paghatod kaninyo sa kamaturan o ganay pa ang kauban nga ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kaigalaan ug makaigsunan? Kinusab ang igsoon Evangelista Brother Ronald Canyaman katabayong usab karon sa pagtuon sa mga kamaturan nga among ighatod na kaninyo. Ug ako na lang pagpagumusta no sa tanang membro sa pagtulo ng PBCM nga nasakop dinhi sa branch sa Caguait, Surigao del Sur. Kumusta kaninyong tanan? Og sa akong iyan nga usa ka PBCM member, Sister Adaklita Rimoho dinhi sa Mati, Caguait, Surigao del Sur. Kumusta kanimo og sa tanan akong makaprentihan dinhi sa Mati, kumusta kaninyong tanan? Og ninigayon na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og maayong pagpadaling og usab sa gihapon kini ang inyong igsuon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makig-uban usab kaninyo pinagi sa paghatod sa usa ka takna nga mga kamatuoran. Ingon ini kitang oras mga igsuonan sa inyong pagpatalinghog nining 29 na ka mga radio station. Visayas ug Mindanao adunay matag adlawng Sabado o matag adlawng Domingo sa inyong pagpatalinghog. Og dinhi nining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleregio Cagayan de Oro City. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo. Magsugod kini alas 12 ngadto sa launa ang takna sa kahaponon. Adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes alauna ngadto sa alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook ang programa mga kaigsunan, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita kini sa Parasat Cable TV sa Channel 5. O kumusta usab sa mga kaigsunan nga nagapatalingog dinhi sa Dipolog City, ang atong programa mabati kini matag adlawng Domingo dinhi sa RPN DXKD Dipolog Radyo Ronda. Alas 6 ngadto sa alas 7 ang takna sa kagabion matag adlawng Domingo. Kumusta sa mga tigpaminawan dinhi sa Balingasag, Misamis Oriental? Ang atong programa mabati kini dinhi nining maong sibihan sa B Radio Waikurat FM matag adlawng Domingo alas 8 ngadto sa alas 9 ang takna sa kagabion. Ning gitagaan kini kinabuhi sa mga PBCM Women's Group ubos sa pagdumala sa presidente Madam Gaga Eugenio. Kumusta sa mga kaigsunan o mga tigpaminawan dinhi sa Cebu City? Ang atong programa mabati kini sa nining sibihan nga inyong gipatalinghugan sa DYLA matag adlawng Domingo mga kaigsunan, duha ka hugna kini mga kaigsunan. Unang hugna alas 11 ngadto sa alas 12 ang takna
sa kautuhon sa inyong pagpatalingog o mabati kini pag-usab sa alas 2 ngadto sa alas 3 ang takna sa kahaponon nga gidumalahan sa mga kauban nga mga matinud-anon nga mga ministro o ibanghilista. Kumusta sa mga kaigsuonan usab nga nagahatag suporta o nagapatalingog ang atong igsuon dinhi sa Taguluan, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Jerry Itkila og sa imong pamilya og salamat kayo Brother Jer sa imong pagpadangat sa imong contribution para sa radio program nga na-receive ni Reverend Charlie Eugenio. Ato sa mga kumusta mga kaigsuonan ang chapter president dinhi sa Kambantog, Ormoc City Branch number 41. Kumusta kanimo Brother Juanito D. Digorio. Ato usab nga gitimbaya o gikumusta ang atong igsuon nga nagapatalingog kanunay dinhi sa Valencia, Bohol. Kumusta kanimo Brother Nilo Junior Hodilia. Kumusta kaninyo nga mga tigpaminawan og sa mga suki o sa mga kaigsuonan nga nagasunod sa atong programa dinhi sa Tandag City. Ang atong programa mabati kini matag adlawng Sabado dinhi sa DXBP Shore FM. Magsugod ang atong programa alauna ngadto sa alas 2 ang tagna sa kapunon din gitagaan kinig kinabuhi sa mga kaigsuonan ubos sa pagdumala sa chapter president Brother Demetrio Campado. Atong gikumusta usab ang mga kaigsuonan nga niya sa tinipong bansa sa Amerika nagasudlong via Facebook Live. Kumusta kaninyo PBCM member Sister TC Kulihat og Sister Lily Patterson. O sa gihapon Sister TC ang among pagpasalamat sa imong pagpadangat sa mga libro o referensya nga nagamit sa atong programa o sa gihapon advance ang among pagpasalamat sa imo pang ipadalahay nga mga libro o referensya dinhi sa Central Office. Ato sab nga gikumusta og gipasalamatan ang mga kaigsuonan nga aniya sa tinipong bansa sa Amerika ang mga Amakiton and Hermias family. Ilabi na ni Brother Nicky or Nicodemus Nicky Hermias nga nagasudong sa programa via Facebook Live. O Brother Nicky, daghang salamat sa imong gipadangat nga suporta sa atong radio program nga na-receive sa atong Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio through Ma'am Ludi Bing. Kumusta kanimo brother? Ato sa mga kumusta ang atong igsuon dinhi sa Katipunan, Villanueva, Misamis Oriental. Kumusta kanimo Brother Primo in Sabang? O ang atong legal counsel sa pagtulunan sa PBC mga kaigsuonan, Attorney Ramil G. Carion. Og pahibalo sa tanan nga mga tigpaminawan labi na sa mga membro sa pagtulunan sa PBCM nga kini kanhi ministro o ebanghilista nga mao si Aquilino Valencia wala na gi-recognize as official evangelist or minister sa PBCM. O kung aduna may iyang mga gihimo nga mga pamahayag nga gigamit ang ngalan sa magtutudlo kana iya na lamang og walay kalabtanan ang pagtulundan sa PBCM ubos sa pagdumala sa Executive Vice President Reverend Charlie Eugenio. Ato usab nga gipahibalo ang mga kaigsuonan sa PBCM nga kini si Mr. Danilo Nagua og si Hermogenes Macarayo dili na usab kini sakop sa pagtulunan sa PBCM sanglit naglain na kini sila og pundok nga ilang giparehistro sa pangagamahanan nga naguluhan PADM. O kumusta usab sa atong diehard nga listener dinhi sa Butuan City? Kumusta kanimo Brother Ivan Kirk Narka og sa imong pamilya? Yadtong gusto magpadangat sa mga pangutana, i-text lang sa numero 0917-811-8882. O garon sa pag-isgot sa tema, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Ninitungor karon Brad Rene, Brad Ronald. Sa dili pa atong hisgutan ang tema Brad Ron, mayo nga basahon nato Brad Ron ang pangutana o may mga pag-comment pod ug doon na po'y bag-o sa last Sunday nga gusto gyud niya nga ipatubag pero muna nga ato nang gibutang daan para makatagad ang nagapangutana nato sa last Sunday Brad Ron. Okay, Reb. Mao ni ang mga nagapangutana atong i-display sa screen ug atong basahon, mga pangalan sa mga nangutana. Una dinhi mao si Higalang Ruben Gambi dinhi sa Tandag City. Ang ikaduha, Jovelio Binarao Karawi Jr. dinhi sa Cagayan de Oro City. Ang ikatulo, James B. Ticker, Christ Commission Fellowship. O ang ikaupat, mao kini si Brother Art Orion
Sugod Bukidnon, Philippines. Og atong pagbasahon ang iyang comment Brad Ron nga mura siya og apurado ba kay di man nato matubag dayon kay ngano nakahanay na daan ang para sa atong gipakita na nga pagtubag ni Higalang Robin Gambi dinhi sa Tandag, Surigao City. Tinood ka na, Reverend, og atong basahon ang comments nga iyang gi-comments gipadala sa Facebook during sa atong program ni atong March 31, 2024. Na dinhi ang iyang profile pic nga dunay pangalan Art Orion. Dayon ang iyang gi-message mao kini rep unsa di ay mabasa sa Juan 10:30. So naay question mark. Dayon dunay mga naghatag pod og mga comments niini nga matud pa hulatilang ang tubag lugar referado atong nangutana nga si Higalang Art Orion. Dayon midugang si Brother Art Orion sa pag-comment nga matud pa niya wa may tubag. Ha ha ha. So ato maning nabasahan Reverend busa nihatag kita pod og atong comments ngadto kaniya address kang Higalang Art matud pa sa atong gi-comment nga Higalang Art amura unya ni tubagon imo gipangutana may tima naman good me nga gisubay sundi lang mi. Salamat. Among panghinaot nga nasabtan nimo Higalang Art Orion, no? Niya amo nang ihatagan og pagtubag makita man nimo ganina nga na-display ang imong pangalan hulat lang og asa makita ang mga pagtubag og ikapila ka. Og sa dili pagyapon isgutan ang atong tema Bradron. Atong ipakita pod nga atong ipangusta si Igsoon Brad Heraclio Kili Insipido nga dugay-dugay na pod ni siya nga wala unta mo anhina sa PBCM dili kang master. Pero tungod kay sa Pizza 28 nining bulana karon nakita nato o sa unsa nakita karon nga pizza Bradron? Pizza City ning bulan sa Abril Sa adtong dili pa Abril, Pizza 28 sa Marso. sa Marso. Mo'y pag-abot niya tungod kay sa Martes daw sa kadlaw niya na gipakitaan siya og panan-aon nga ang nakita niya mao si Mama Kaling. Ipanha ko no siya kay gisugo siyang master mao nga nakaani siya diri sa PBC compound. O nganong ato kining gihatagag pagtaga. Kay sa ilang gihimo nga pagsulti-sulti ni Danilo Nakwa nga gibiyaan ako no ni master ang PBCM. Tod kay gi-expel kuno nako siya gumikan kuno sa politika. Nasuko kuno sa master nako mao nga ipagbuhat sila pagtulunan nga PEDM kuyaw pod. Kay og mao pa Brother Danilo Nakwa. Ngano man nga wala man ipaadto kini si Brother Kili Insipido. Ha? Unya kini siya kaniadto usa ka membro ni kang Reverend Algalo. Nagani na iyang programa sa halos kada radio station na ana. Yang programa. Yang pagkabati niya sa atong pagtulunan, nibalhin siya. Ato lang patalingugan ang pamahayag ni Brother Kili Insipido. Okay. Katong adlaw Martes sa mga kadlaw mga alas 2:30 nikigsulti siya nako nga panhaon ka ni master. Mingon lang siya nga panhaon kang master. Horon na ito yung istorya dayon siya nawala. Dayon naghinukto ko. Unsa kay kong sala? Kung kasala gyud ko. Kay tao na ang gisala. Muto nga dagan mga pilang adlaw wala ko maglangan nga gisugo siya kang master nga pasultian ko mo akong gikuan nga gihimo din akong aksyon nga mapakita ko ang katong babae nga gisugo nahagitos mga 60 tahon wala ko kaila niya kay sagi pangutana ni Reverend kaila ba ka sa mong dagway. Akong gitubang nga wala ko kaila atong lagwaya. Pero sa diha nga gipakita niya nako ang maong hulagway ni Mama Kaling,
Dito na ko na-prove nga mao gyud dagwaya mo yung nagsulti nako nga siya ang nag-ingon nga panhaon ka ni Master si Mama Kaling. Karong adlaw pitsa bito so Huwebes ko naabot karon 2024. Naabot ko dire mga 1:30. Akong gibuhat misulod ko ngadto sa higdaan ni Master. Ug dito ko nangamuyo niya nga ni ako miabot tungod sa iyong pagtawag nako. Ako si Kili Asma Insipido. Mo ni ang usa ka mabugat nga rason, Brad Ronald, Brad Rene, Brad Ron, nga kung pananglitan man, giminsahian siya nagsugo si Master. Mo nang atong ingon nga, nagtuo ta sa atong baruganan sa Pibsim dili kay istorya-istorya ra. Na ay Biblia nga pagpamatuod, pero na ay mga ebidensya pud nga ingon ana nga mga pananaon. Ang tumong, ang pinakasentro, kung sila pa mo itinuod si Makarayo, di suguon sila adto mo sa Danau. Kay wa nako ganahi ana ni Charlie. Ug moingon lugas Master rin ako kay nganong iyang gitagat si Danny, no? Unya mao nasuko ko nga ipagtukod. Kung pananglitan si Master nasuko nako ibutang talang. Kay siya na gilabanan, wa na mo laban lugar diri sa Master nako. Na ba man lugar ang huna-huna lugar ni Master ang tambal ni adto ipaglain na sila pagtulunan, di ba? Si Master Brother musilot diri nako. Tinuod ka na kay Nasayop man ko. Dili kay buhatag istorya nimo Mr. Nakwa nga magtukod og laing pundok tungod kay si Reverend matud pa ninyo nga leader sa PBCM wa man day maayo pagdala ang mga tawo mo nang nasuko si Master na lugar si Master magsugo nga magtukod mo og laing pundok biyaan day ang PBCM nga ikaw man Mr. Nakwa nag-ingon sa pagpangutana ni Master bungkagon bang PBCM ikaw may nagtubag dili bungkagon na si Master lugar magsugo tukod og PADM kay ang leader nga akong gibilin nasayop o nakasala para sa inyong panghuna-huna. Ngo nang atong gitawag og Philippine Association Danny Makarayo kay kamo may nagbuhat ana nga karon sa pagpakita nato nini naghatag pud og giya kumusta kanimo Sister Melissa Divino Dayondon. Nagpadala siya pud Bradron nga nakita nato sa Messenger nga may comment siya pagdungog niya ni igsuong Kili Insipido nga siya di ay pod giatagan pod ig pananaw ni Master nga naghatag siya pasalamat nga gigiyahan gyud og kinsay sundon dugang priba nga wala kini magtumo-tumo kay kini siya nagpadangat gyud mo na nga wala gani siya kay balo nga ato bading dadon nini karon unang atong pagabasahon bradron ang iyahang gipadala nga message diri sa FB. Okay. Bradron nga iyang ipadangat diri kanato. Atong i-display kay mo ni ang gipadangat sa atong igsuon Sister Melissa Dayondon sa conversation sa atong Executive Vice President Reverend Charlie dinhi sa Messenger sa ilang chat. Atong i-display ang comment ni Sister Melissa matud pa dinhi nga atong mabasa. Salamat Rev. Ako pod Rev nagdamgo ko nga nangandam daw mi kay naami dakong kalihukan unya pagsud na nako sa lugar nga adto himuon ang kalihukan didto ka nagwali lugar si Reverend gipasabot niini ni Sister Melissa didto ka nagwali unya imo pa kuno kong gisugo ug naa ipakuha nga papilis og sa padung nako mulakaw kay moadto sa imong gipakuha nakamata ko mautong nagpasalamat jud ko ni Master kay iya kong gihayagan kung kinsa ang tinuod namo nga sundon. Nakita nato na sa naanalisar niya. Nakita og kinsay sundon kay ba man ako'y makita niya sa katulugon. Di si Danilo nakuha na unta tog si Makarayo kay PDM na ang imong sudlan. Kini akong gipakita nga pananaon Melissa Dayondon. Wala man. In the same way parehas kang Heraclio Kili Insipido. O garon na rin ka sa pangutana kay dili man gyud ni maoy principal no ang atong pag-isgutan karon ang atong pagtubag no sa komentaryo ni Ruben Gambi paday ni part 5 ni ikalima na og dinhi nato ipasukad kay ni anak kita sa ikatulo nga third dispensation o third era kay ang primero
first dispensation, first era lugar, mauman si Hiuba at the second dispensation or the second era, gitapos man ang panahon kay Hiuba, nilutaw ang atong Ginoong Kristo karon nangita na siya nga nabakuno nga ang Espiritu Santo magbaton og lawas kay sigon lagi siyang gipayag ang espiritu dili na mausab. Atong gihatagag siyang sampol nga si Kristo sa wa pa siya motungas kalibutan, espiritu ng kahimtang di nganong nausab man lagi sa pagkatao. Pero kung ang imong gimen diri sa Moab, abuta lang kay gihatag lang namo ang example sa atong Ginoong Kristo pag-una. Ato pamation, Brad Ron, Brad Rene, Brad Ronald, ang pamahayag ni Higalang Robin Gambe. Okay. Naglantaw ko sa video igsoon, dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili lalim oy. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon, ha? Kay gani ako nga gilantaw gaina ang previous nga video sa PBCM igsoon nga ilag yun nga gi-probe nga ang Holy Spirit Dios, pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So mao ba kana ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu? Ingani siya igsoon. Kung ato lang taon ang Dios espiritu og ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios espiritu naturalmente wala pud nay pagkausab. Ato nakita nga mabugat nga rason nga basta espiritu wa gyud ay pagkausab, pero atong i-review bredon, atong i-display ang iyang istorya unya atong batbaton bredon para mahatagan og katin-awon pud sa atong mga tigpaminaw. Okay, atong basahon ang gipamahayag ni Higalang Robin Gambi, atong i-display ang iyang mga gisulti. Robin Gambi nga pamahayag. Naglantaw ko sa video igsoon, dili basta-basta nga magwawali ang gitawag nga PBCM igsoon. Dili lalim oy, lugar kining giingon niya dili basta-basta nga mga magwawali sa PBCM. So ato ning basahon ang Biblia mahitungod sa Holy Spirit igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Kay gani ako nga gilantaw ganina ang previous nga video sa PBCM igsoon nga ilag yun nga gi-prove nga ang Holy Spirit Dios. Pero ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang usa ka divine nga master. So problema di ini nimo Higalang Gambi nga nagpailami katumanan sa Espiritu Santo natuman sa magtutudlo. Matud pa din dugang nimo so mao baka na ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu. Ingani siya igsoon kung atong lantawon ang Dios espiritu ug ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios espiritu naturalmente wala pod nay pagkausab. Oh. Atong timan-an ang gipahayag ni Mr. Robin Gambi nga paglantaw niya sa video dili gyud pod kuno daw basta-basta ang mga magawali sa PBCM. Dili lugar lalim pod. Matod pa niya. Karon tinod man na kay kumanubag ta ato maipasikat sa Biblia, pero matod pa niya kung hisgutan lugar dia, kung basahon lugar kuno ang Biblia may tungod sa Holy Spirit, matod pa niya mga igsoon nga dispensation sa atong panahon karon. Kay paglantaw kuno niya sa previous nga video sa PBCM nga ilag yun daw nga giprobe nga ang Holy Spirit Dios. Pero matod pa niya ang nakaproblema kay nagpakatao. Lugar na problemahan siya unya. Lugar ko na problemahan siya, problema po namo kay nganong tuod nga gipakatao namo. Ang problema kay nagpakatao sa persona sa ilang o sa divine nga master. Sa ato pa imong gipamatud-an nga dili gyud pwede nga matao nga mahimong persona nga pagkatao na lugar niya na. Unsa imong gigamit nga conclusion? Sumaw ba ka na ang pagpadayag sa tinuod nga espiritu? Ingon din ka. Ing-ani siya igsoon, kung atong lantawon
ang Dios Espiritu ug ang Dios walay pagkausab. Kung ang Dios Espiritu, naturalmente wala pud nay pagkausab. Isa to pa imong gimintin. Unya mo tong amo kang giatagan sa pagtubag nga kung si Kristo Espiritu na ang kahimtang sa magpakatawo nganong nausab man siya. Mo tong amo kang gingnan diri sa among magtutudlo kung imo nang ibungat niya. Nay tagna nga gibasihan pero ang tagna dili mag-probe sa ngalan kay dili abilidad sa Dios ka kung dunay ang tagnaon o may tagna ibutang ang pangalan. Hain ang tagna may tungod sa gitawag og Espiritu Santo, Brad Ronald, sumala sa nakasulat sa Biblia. Aniya ang tagna Reverend mahitungod sa Espiritu Santo. Atong pagabasahon sa Biblia nga King James Version Holy Bible dinhi sa nakasulat sa Ecclesiastes Kapitulo 4, versikulo 15, ingon ini ang atong mabasa. I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Kung atong basahon sa Cebuano, giyon sa pagkasulti, gipalandong ko ang tanang buhi nga naglakaw ilalom sa adlaw, uban ang ikaduhang bata nga mibarog puli kaniya. Nakita nato kung sa English na balikan tag ingon, I considered all the living which walk under the sun, with the second child that shall stand up in his stead. Kanang second child, dili man na magkwinta og second child ug why first child. Busa sa Cebuano na nga pagkasulti, giingon, gipalandong ko ang tanang buhi nga nagalakaw ilalom sa adlaw, uban ang ikaduhang bata nga mibarog puli kaniya. Kanang gitawag og mibarog, ang gitawag kanang ikaduhang bata, second child that shall stand up in his stead. Doon na di ikaduhang bata nga mubarog puli kaniya. Kining ikaduhang bata mupuli na. Na kung imong sabton wa may bata nga way inahan o di na ipakatao, dili po na pwede nga magpermanente po nagbata, mudako gina. Pero kung atong kwintahon, kay di man lagi ta makakwinta, Brad Ronald, nga second child ug walay first. Kay kining second, mo man nimo puli. Kinsa day ang first nga gitagna. Nga dili pod abilidad sa Biblia, nga kung itagna ni nga first, ibutang na daan ang ngalan. Hain ang tagna sa first child. Brad Rene. Anyareb ang tagna sa first child dinhi sa Isaiah chapter 9 verse 6 sa King James Version Holy Bible. Nagaingon, for unto us a child is born, unto us a son is given, and the government shall be upon his shoulder, and his name shall be called Wonderful, Counselor, the Mighty God, the Everlasting Father, the Prince of Peace. Nga sa atong pinulungan, Cebuano, nagaingon, kay alang kanato ang usa ka bata na tao, alang kanato ang usa ka anak nga lalaki gihatag, ug ang kagamhanan igatungtong sa iyang abaga, ug ang iyang ngalan pagatawgon kahibulungan, magtatambag, Dios nga makagagahom, amhan nga walay katapusan, prinsipe sa pakigdait. O nakita nato na kung balikan ta ang English version sa King James, nag-ingon no, for unto us a child is born, unto us a son is given. Nga kung sa Cebuano, giingon na, kay alang ka nato ang usa ka bata na tao, alang ka nato ang usa ka anak nga lalaki gihatag. Mo ni nga gitermino na mo og first child. Nakaron sa di pa nato ipadayon ato sa mubasa sa ako di ay no, akong ipaybalo ni Ignacio Cabanero no sa iyang comment sa atong giwali diri sa DYLA. Nag-ingon siya, mga Brad, kining PBCM kang Ruben Iclio ba ni? Ato pa bag-o pa din ni siya. Nagsunod, among hibalo nimo nga kining pagtulon ang PBCM, dili kini kang Ruben Iclio, kay si Ruben Iclio ang iyang gitukod nga pagtulunan PBM man, Philippine Benevolent Missionary Association Incorporated. Ang amo PBCM, Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy
Incorporated. Nga ang Supreme President sa PBCA mao ang among giilang nga Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Unya ang Supreme President dito, Bradron, Sa PBMA mao si Robin Icleo. nakaron. Balikan ta. Naaday bata nga matao sumala sa Isaias 9:6. Karon sa pagkatuman na ni ini, Bradron, may Biblia ba nga nagpamatuod nga kining Isaias 9:6 kay wa may ngalan diri nga mabasa? Igalang Robin Gambi. Nagtugan ba nga kini 9:6 reperado sa atong Ginoong Hesukristo, Bradron, kung susihon ang gitawag og mga Biblia, ubang Biblia, Bradron? Nagtug-an Reverend nga ang katumanan niya na maong Ginoong Hesukristo gani ang ubang nga mga pagtulunan wa gisupak. Pero kita nga mga ministro kinahanglan nga atong pamatud-an nga kanang Isaias 9:6 referado gina sa Ginoong Hesukristo nga nagpakatao. Kanang gamit nga terminong child. Bisan tuod, Bradron, ang mga pastor, nahibalo na sila nini, no? Pero abilidad nato nga, og dili ka pastor, mahibaw-an gyud po nimo kay among ipakita ang literal gyud nga makita gyud nga mabasa nga gireferar kini dito sa Isaias 9:6. Tinuod ka na. Mugamit taglaing version sa Biblia, Reverend, isip relative niining Isaias 9:6 nga gibasa sa kaubang ministro. Kining Bibliang gitawag Amplified Bible. Ari ko mubasa sa John chapter 1 verse 1 niya. Ito ikama pagbasa sa verse 14. Gingon sa pagpahayag. In the beginning, before all time, open and close bracket, was the Word, unya ang kining word yan siran nga mao ang Ginoong Hesukristo kinaman Christ. Was the Word Christ, and the Word was with God, and the Word was God Himself. Giabayan, Giabayan kini Reverend og teksto ang Isaiah kapitulo 9 bersikulo 6. opposite tagadiyot, no? Kini mga kaigsonan, mga mahal namong tigpaminaw, ug naa ka nining Amplified Bible, kanang nakadisplay diha, mo ginaang mabasa. Naagid na ang Isaias 9:6 to prove nga kini di ay Dios nga Kristo. Siya day na katong bata nga mataw nga giingon na mo first child, una nga mutunga, sa dili pa ang second child that shall stand up in his stead nga mo puli o mubarog sa iyaon niya napud nga dapit. Nakaron sa atong pinulungan, Bradon, giyon sa pagkasulti. Atong basahon ang John chapter 1 verse 1 sa atong pinulungan. Mao kini atong mabasa rib sa sinugdan sa wala pa ang tanang panahon. Ana-ana ang pulong nga mao ang atong Ginoong Hesukristo, ug ang pulong uban sa Dios, ug ang pulong mao ang Dios sa iyang kaugalingon na ang Isaias 9:6. Siyempre, sa paghubad na, kay wa may Cebuano, atong giubad, sa English, naam ng Isaias 9:6, muna nga makita gyapon inighubad, nga muna, si Kristo gid ang katumanan, daw be kay, sa tagna sa Isaias 9:6, wala may Hesukristo didto, sa atong gibasa. Unya kay, ang katong gitagna sa Isaias, gitawag og 9:6, ipakatao man ang bataa. Na kanibang atong Ginoong Kristo nahimo ra ba gyud nga natao nabutangan og unod, Bradron, o pagkatao na niya natuman ba ang maong tagna? Natuman, Reverend, ang tagna sa Isaiah kay kanang term child, understood na maginang anak nagbabay, pero dugang pruiba nga sa pagtungha sa atong Ginoong Kristo nga sa sinugdan gitawag diag siyag pulong, magbaton giniglawas kay gingon man nga mahimo siyang magpakatao. Niya basahon ako ang verse 14 sa chapter 1 sa John sa Amplified Bible. And the Word Christ became flesh, human incarnate, and tabernacled, fixed his tent of flesh, live a while among us. Bisag diha lang ang atong pagbasa gitin-aw nato nga kini diayng word nga mao nga atong Ginoong Hesukristo nga mo nang gitagna dito sa Isaiah nga mahimong child and the Word became flesh. And then tabernacled, fix his tent of flesh, live a while among us. So, sa atong pinulungan, gingon ka na, ug ang pulong Kristo na himong unod, tao, nagpakatao, matinaw ha, ug mipuyo, gipahimutang ang iyang tulda sa unod, mipuyo sa makadiyot uban kanato. Nakita nato nga sa pagpakita na sa Cebuano nga
nagpakatao og mipuyo, gipahimutang ang iyang tulda sa unod. Si Kristo nahimong ingon nga tulda diha sa unod. Sa English na tabernacle. Di nakita nato nga si Kristo tabernakulo. Nakaron, pag ingon nato nga siya ang first, kay naa may second. Unya ang second ato nang gipamatud-an nga mo na ang Espiritu Santo natuman sa atong magtutudlo. Siyempre, mingon po sila na ay Tomas Eugenio dia, mao bitaw. Sa 9:6 sa Isayas na ay Hesukristo dia. Wala. Sa ato pa ang nasayod na mo paila, sama usab ka na mo. Kaya nasayod man mi, mo na kami ang mo paila. Sa makadaghan na natong gisulti nga, walay lain mo padayag sa balay, sa sulod sa panimalay, dili ang nanumbalay. Dili pod ang silingan sa balay. Kundili ang tag-iya sa balay kay balido. Kasi tag-iya sa balay, pananglitan. Ang amahan o ang inan o ang pamilya na mga anak, sila mo inasay niya na. Kung ang pagtulunan sa PBC panimalay ni, ang kami nga mga membro o mga sakop sa pamilya, nga ang tag-iya nini, mao si Master. Si Master mo inasayod. O kalakip kami tungod kay pamilya man, nasayod mi sa panimalay. Sa pagkaagi, nga ang kamaturan di kang Master, yang girebel, ipadigyan, mong nasayod mi, amo na diyang ipahayag. Karon ang question, Bradron, Correct. niingon man lugar ta nga, kay nagisgot ta nga, second child, nganong kunong nag-ingon ta nga si Kristo, first, ang question niya, sayop diag mo ingon mig first. Lugar asam day ta mag-unag kwenta, mulargo tag second, first, Dili. third. Di ba first, second, third? Pero gusto sila nga, sigmayin sila, Bradon, kanang di lang atong gamiton ang pag-analisan, kanang mabasa o masabot kay naay mabasa. May ikapakita ba kitang priba, Bradon, nga ang atong Ginoong Kristo first yun? Para di na maglisod sila nga kung first, doon na di ay second, o ang second, mo na mo puli sa first. Tino na Reverend, ug kadto na kitay maipakita nga katinawan nga ang atong Ginoong Kristo nga gitagna nga magpakatao mulugar gud nga siya ay first. Onya sa among doktrina dunay second child nga moitagna kana sa Espiritu Santo nga magpakatao. Basahon ko rin kining version na sa Biblia ang gitawag The Message. Catholic Ecumenical Edition. Ari ko mabasa sa John chapter 1 verse 1. Nga sa di pa nimo basahon, Bradron, kining imong giingon nga diri ka mo basa aning gitawag og The Message. the message. Uh-huh. Okay ni sa pagbasa na nimo. Buti pa sabot nga sa basa ganina sa Amplified Bible naa na diya nga si Hesukristo di ay ni. Kay giabayan man og Isaias 9:6 to prove nga dito kini sa Isaias ang relasyon ini. Tinod. Oo. Okay, basahon na to rin para sa katinawan nga mulugar gyud ang Ginoong Kristo first. John chapter 1 verse 1 kama 14 kingon. The word was first. Klaro kayo ha? The word was first, the word present to God, God present to the word was God. Sa atong pinulungan, Bradron. Atong basahon sa atong pinulungan, ang pulong mao ang una. Bisag diha lang red, klaro kayo. Ang pulong mao man ding atong Ginoong Kristo sa sinugdan nga sa Amplified Bible, giabayag Isaias 9:6 nga ang Isaias 9:6 tagna sa pagpakatao katong gingog child. Klaro kayo nga ang pulong nga mao si Kristo mao ang una. Oh. Naklaro. Di na mo maglibog. Higalang bambe. Kung balikan ta ang English, para to prove nga makabasa tag first kay English mo lagi itong Ecclesiastes 4:15 ganina, Bradron. Oh. The word was first. Nakinsa man ning first nga word? Di sa atong Ginoong Kristo ni. Naunsa man ning word nga first? Bradron, naunsa ning word? The word was first. Unsa man ni? Nagpabilin nga word lang yun ni Bradron kining first. Wala Reverend tungod kay sa tagna sa Isaias 9:6 mahimo man ang bata, child. Sa ato pa kining word magpakatao gini. Pasahon na to ang John chapter 1 verse 14 niining version sa Biblia The Message. Kingon, the word became flesh and blood. Bisag di arata no. Nahimong unod ug dugo.
sa atong pinulungan, Brother Ron? Atong basahon sa atong pinulungan, ang pulong, ang sira na to, maong Ginoong Hesukristo, nahimong unod ug dugo, nga numang nahimong unod ug dugo, kay may tagna sa Isaias 9:6. Okay. Balikan ta ang English sa John 1:1. O na, the word was first. O nakita na to. Ang pulong mao ang una, di first. Naunsa man ning pulong? Nga mo man ning atong Ginoong Kristo, ang first. Na diyon sa 14, giingon, the word became flesh and blood. Di nahimo nang may unod ug may dugo. Di tao na lugar. Katong first, nahimo na gyud nga nakabaton og lawas. Nabasa wala. Nabasa. Nabasa. Busa ang atong Ginoong Kristo, mao siya ang first child, una. Nakaron. Kaya nag-isgot man tag second child. The word nga second, sa referensya, unsa ang kahulugan sa second, Brad Ronald, sumala sa mga referensya. Aniya ang gipakita, Reverend, nga atong gamiton nga referensya kung unsa ang hulugan sa second. Merriam-Webster Dictionary, since 1828, atong basahon kining second sa adjective. Gayon dahil sa number 1, na letter A. Next to the first in place or time. Sa atong pinulungan, sunod sa una, sa lugar o panahon. Matinaw, oh. Kung mag-isgot tag second child, Brad Ron, kay doon na may mupuli sa first, mamantong atong Ginoong Kristo. Nabasa na. Igalang Ruben, Gambe. The word nga second sa Merriam-Webster Dictionary na migula sa 1828, since 1828, the word nga second, adjective na. Ang unang nga gipakita sa litra kay may biman. Diri sa litra nga A, next to the first in place or time. Pag magisgot na second, next na sa first yun. Na kung ang Espiritu Santo sa tagna second, di na ay first. Sunod na sa una sa lugar o panahon. Di, may timanaan. Nakaron, sa tagna may tungod sa Espiritu Santo, Brad Rene. Tungod kay dunay nangutana pud lagi nga unsa man kuno nang Juan 10:30 nga atong atagag pagtagad og gamay si Art Orion. Ingon din si Art Orion nga unsa man din nang Juan 10:30 kay abi nag-iunta nga ang amahan wala magpakatao, ang anak ra mo'y nagpakatao. Tungod kay nay Juan 10:30 ako ang akong aman usara, iyang gisabot nga basig nagtuo ta nga wani siguro ni pero di man siya may atong topiko. Ato lang gilakbitan. Kung magisgot ang atong Ginoong Hesukristo, tali sa amahan og tali kanya og tali sa Espiritu Santo, maura ba ang Kristo og ang Espiritu Santo, Brad Rene, sumala sa Biblia? Dili gini sila usarib, no? Ang si Ginoong si Kristo, dinhi sa nakasulat sa King James Version Holy Bible, nagsaad siya og lain nga manlaban or another comforter. Niya atong pagbasahon dinhi sa John chapter 14 verse 15 ngadto sa 17 nagaingon sa English, "If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he shall give you another comforter, that he may abide with you forever." Sa verse 17, "Even the Spirit of truth, whom the world cannot receive, because it seeth him not, neither knoweth him, but ye know him, for he dwelleth with you and shall be in you." Oh. Sa question nato sa bersikulo 15, sa question nato ang amahan ug ang anak ug ang Espiritu Santo maora ba? Isa English, "If ye love me, keep my commandments, and I will pray the Father, and he," it is referred to the Father, "shall give you another comforter." Sa Cebuano, Brad Rene, atong ipakita unsa na kini sa pagkasulti. Sa Cebuano Reb, sa malong yapon nga bersikulo atong pagbasahon, nagaingon, "Kon nahigugma kamo kanako, inyong pagatumanon ang akong mga sugo, og ako, matud pa ni Kristo, mga muyo sa amahan, o kamo iyang paghahatagan og laing manalaban.
nga magapakig-uban kanyo hangtod sa kangturan sa the city nga mo ang espiritu sa kamaturan kang kinsa ang kalibutan dili makadawat tungod kay ang kalibutan dili man makakita kanya ni makaila kaniya apan kamo nakaila na kaniya kay siya nagapuyo man uban kaninyo og maanhat siya sa sulod ninyo. Higalang Art Orion, no? Kung ang atong Ginoong Kristo og ang amahan usara tungod kay nas 10:30, way lalis ana, pero di man na usa kay sama sa 19:5 og 6 sa Mateo nga pagabiyaan sa lalaki ang iyang amahan og inan og muipon siya siyang asawa og silang duruha di na duha usar gyud sila. Kay kung muingon ta nga maura og si Hiuba maura pod nganong nag-ingon nan si Kristo sa Juan 14:15 balikan nato sa Cebuano. Kung nahigugma kamo kanako, ingon ni Kristo, inyong pagatumanon ako masugo. Ug ako mga muyo sa amahan, ug kamo iyang pagatagan, ug laing manlaban. Sa diyang mga muyo siya sa amahan, ang amahan mohatag og laing manlalaban, nga sa bersikulo 16 hangtod sa 17, sa 16, ug sa 17, nga maong espiritu sa kamaturan. Balik nato sa bersikulo 15. Kung si Kristo maura, siya ra ang aman, nganong mga muyo man siya sa iyang amahan, nga siya ra man ng amahan. O niya, pagpangamuyo niya nga, aron ipadala ang laing manlalaban, ug sa English na, another comforter, maglilipay lugar. Sa banghuban, maglilipay, manlalaban, advocate sa oban nga English. Na, ipadala ang laing malaban ng Espiritu Santo nga siya raman na. Dinhilang daan, another comforted. Magkalahi ang Espiritu Santo sa kang Kristo o sa amahan. Karon, kuha na to ang another comforter. Lain na nga manlalaban o maglilipay. Ang kining gitawag og the word nga another brethren. Unsa man ang the word nga another? Kanang another ba? Maura gyapon kung mubasa tag mga referensya. Atong basahon, Reverend, sa Merriam-Webster Dictionary, mahitungod na ning word nga another. Niya, another, kung sa gihatag nga definition, one that is different from the first or present one. Sa atong pinulungan, kining another, usa, sa Cebuano nga pinulungan, usa nga lahi, gikan sa nakauna o kasamtangang una. So, managlahi direct kining another nga pulong kay different from the first ang gipahayag nga definition. O di nakita nato nga the word nga another naghisgot nun one that is different from the first. Nagi first pero different ni siya kining another. Kung ang Espiritu Santo another different from the first. Remember Art Orion o higalang Robin Gambi. Nakita nato nga mauni ang mupuli. Og sa Biblia ang Espiritu Santo moning atubangon nato nga ikatulong panahon. Ikatulong nga itawag og third era or third dispensation. Nga mo atubang natagbag ungalan kay atong naila Yahweh o kon Hihuba man o Jesus Christ o Yahushua Misaya. Sa Biblia gitag na nga adunay atong atubangon nga bag-o nga ngalan. Ug kana natuman sa among magtutulo. Ug sa titulo niya na gitawag og bato nga puti. Hay nang prueba ni Brad Rini sumala sa Biblia. Niya ang prueba reb dinhi sa Pinadayag kapitulo 2 bersikulo 17 ug atong pagbasahon nga Biblia adunay tatak Seventh-day Adventist Church nga gaingon. Ang adunay igdulungog ginahanglan magpatalingog sa sulti sa espiritu ngadto sa mga iglesia. Ang magamadagaogon paghatagan ko sa mana nga tinaguan o paghatagan ko siya usa ka gamayng bato nga puti nga sinulatan og usa ka bag-ong ngalan nga dili masabot ni bisan kinsa gawas kaniya nga mooy magadawat niini. Nakita nato nga naay bag-ong ngalan para sa mga mahimo napod nga magmadaugon aron dawat nato ni dawaton lugar maila nato diya sa ato pagkamadaugon nga aduna nay bag-ong ngalan nga atong atubangon pero diin ang ngalan nga nakasulat sa bato nga puti kung sa the book
Tyndale translation nga Biblia ang gibutang dia engraved. Ah? Ang the word nga engraved gikulit dili na literal nga bato. Diin diha makabutang ang maungalan. Nganong piho nga kining bato nga puti dili na ang atong Ginoong Hesukristo, Brad Ronald, sumala sa nakasulat sa Biblia. Tungod kay ang atong Ginoong Hesukristo rib gitawag ka nagbato sa pamag-ang. Ang puriba atong pagabasahon sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Epeso kapitulo 2 bersikulo 20 ingon ini nga atong mabasa. Kamo mga tinukod ibabaw sa patukuranan nga mao ang mga apostoles ug mga propeta nga niini si Hesukristo mao ang uluhang bato sa pamag-ang. O nakita nato nga si Kristo uluhang bato o bato sa pamagang. Dunay batong puti. Giingon lang sa description nga gamayng bato nga puti. Ngano nga giingog gamay kay dili ka na maila paglili kung dili na ipaday kay gamay gud ay labing daling makita. Ang dako. Na kung ang batong pamag-ang si Kristo, ang puting bato di magkalahi na. Si Jehova pud ni sumala sa gitawag og Biblia, brother ni nga si Jehova ni kining gitawag og bato nga puti. Dili gina siyuba ng bato nga puti reb kay ang siyuba mao man ang iyang titulo ang bato. Niya atong pagabasahon nga Biblia adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa Deuteronomio kapitulo 32 bersikulo 3 ngadto sa 4 ang giingon. Kay igamantala ako ang ngalan ni Jehova, pakadako ninyo ang atong Dios, ang bato, ang iyang buhat hingpit man, kay ang tanan niya nga mga dalan, mga matulid, Dios sa pagkamatinumanon ug walay kasalanan, siya matarong og matulid. O nakita nato gimantala ni Moises nga sa ilang panahon sa first dispensation o first era si Jehova ang gimantala. Unya pagmantala naa sa bersikulo 4 kay sa bersikulo 3 kung balikan na to, kay igamantala ko ang ngalan ni Jehova o sa titulo ni Jehova. Nas 4, ang bato, ang iyang buhating pitman, dili si Jehova, batos pamagang, pagkamahal namong tigpaminaw. Igalang Robin Gambe, matinaw na. Nga matod panimo nga ang espiritu magpabilin nga espiritu. Ipamatod-an na mo, si Kristo espiritu nga kaimtang, pero nagpakatao. Kung nangita ka sa among magtutulo asa, Ecclesiastes 4:15, second child, ikaduhang bata, ang first child, maong atong Ginoong Kristo. Pag second child, ikaduha, ang Espiritu Santo. Unya, si Kristo, nga first child, na ititulo nga bato sa pamagang. Si Jehova sa first dispensation, o first era, bato. Ang second era o second dispensation, si Kristo bato sa pamagang. Unya sa third dispensation, the time of Holy Spirit, no other than Master Tomas D. Inyo Sr., mao nga naa ang titulo nga bato nga puti. Unya, kini ba sa ubang hubad, labi na sa mga Jehovah's Witnesses, Badron, wala nila i-emphasis nga kinibay Espiritu Santo. Pero piho ba nga kini dili gyud kini ignon nga literal nga bato, Bradon, kining nakasulat sa Pinadeg 2:17? Based sa ilang pamatuod, Reverend, nga atong pagabasahon, dili gina literal nga bato. Gani kanang bag-o ngalan din na, itumbok nila o gipayag nila nga nagtumbok ka nagpersona. O tao. Tao. Kini ilang libro, Reverend, nga naguluhan, pinadayag. Pero sa Tagalog nato pagabasahon ang gitawag og apokalipsis, no? Okay. Pero ang Pinadeg og apokalipsis mao ra na. Maura na. So basahon na to sa Tagalog, Apokalipsis kining pinadaya. Dinhi sa pahina 46 niya atong basahon. Ano ang bagong pangalan na nakasulat sa bato? Ang pangalan, yagi mo nagog pangutana, so ilang gitubag gyapon nga ang pangalan ay isang paraan ng pagpapakilala sa isang tao at nagtatangi sa kanya mula sa iba. Sa atong pinulungan, Kung Bradon, basahon ni sa itong pinulungan, Reb, matod pa din ni, unsa ang bagong ngalan nga nahisulat sa bato. way lain katong nas Pinadeg 2:17, Bradon. Bato ba yun? Dili, Reverend, kay matod pa sa ilang paghubad, ang ngalan
usa ka paagi sa pag-ila sa usa ka tao. Og, Og nagpalahi ni anang usa gikan sa uban. di, makita, matinaw, nga sa Tagalog pa, kung balikan na to, nag-ingon, no? Ano ang bagong pangalan na nakasulat sa bato? Gitubag. Ang pangalan ay isang paraan ng pagpapakilala sa isang tao at nagtatangi sa kanya mula sa iba, sa atong pinulungan. Giyon sa pagkapayag. Unsa ang bagong ngalan nga nahisulat sa bato? Mamunang batong puti dito sa Pinadig City nga gibasa ganina sa unahan. Unsa daw? Unsa ang bagong ngalan nga nahisulat sa bato? Bato yun. Tao na din na sa katumanan. Ang ngalan sa usa ka paagi sa pag-ila sa usa ka tao. Og nagpalay niya ng usagikan sa uban. Lahi na siya at uban. Kung mao, kung gigamit na mo na, dili kay nag-ingon ang mga Jehovah's Witnesses nga Espiritu Santo mo na. Ewan po sila kalimutan. Ang among gipudyot niya, nga na hibalo di sila mismo, nga tao di na sa katumanan ng bato nga puti. Musa among ipamatud-an nga, sa dapit kini sa Espiritu Santo, tungod kay si Kristo, bato sa pamag-ang, Episodes 20, og siyuba, dili kini siya, tungod kay siyuba sa Deuteronomio 32, 3-4, siyuba, bato. Si Kristo, bato sa pamag-ang, ang Espiritu Santo, bato nga puti. Og sulmana pod sa mga nagtuon o mga teologo, nga scholar pod sa Biblia, brethren, ila mang gipamatud-an nga ang Espiritu Santo tawag yun o personal sa katumanan sa ila ng panglili ngadto sa unahan, brethren, busa Cebu ang atong pagpamatuon nga mo pamatuod o magbaton gyud iglawas, busa dili kalikayan nga sa mga tagna sa Biblia ug sa referensya napasibo. Kay kung dili mapasibo ang referensya diya sa Biblia, mao nang gitawag og diferensya. Brethren, Okay, Reb. Atong basahon ang usa ka libro sa usa ka theologian, isip referensya nato, kining gitawag New Testament Theology by Donald Guthrie. Basahon nato, Reb, sa page 531 ang pamahayag niini atong mabasa ingon niini. Ang usa ka lain nga pagpaila mao ang personal nga kinaiya sa espiritu. Tin-aw kini nga makita diha sa nagkalain-laing buluhaton nga iyang pagabuhaton. Nga ang kadaghanan niini dili gayud masabot kundi ilhon nga personal. Dugang pa dinhi sa pagpahayag ni Donald Guthrie, gingon, dugang niining kamatuoran mao nga si Hesus nagsulti mahitungod sa laing maglilipay. Referado ni sa Espiritu Santo ning laing maglilipay. Nagpakita nga ang maglilipay usa gayud ka persona sama kang Hesus mismo. Ingon kay galang gambi ang nakaproblema kay miila sila nga ang Espiritu Santo Dios pero diha sa persona sa ilang magtutudlo. Bisag pag di pa may matudlo diha sa among magtutudlo, sumala sa theology, New Testament Theology by Donald Guthrie. Unsay gingon? Ang maglilipay usa gyud ka persona sama kang Hesus mismo. Lisod pag anak mi mo tuon nimo nga nalupig na si Donald Guthrie nimo. Ug ang Espiritu Santo diha na gyud pod ipag-alagad ta karong panahon na. Hay nang priba sumala sa Biblia, brethren eh. Aniya ang prueba, Reb, kining Biblia nga adunay tatak sa Seventh-day Adventist Church sa Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ang nakasulat. Apan gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan, mga patay na kita ngadto sa nagulipon kanato aron mag-alagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kadlagdaan. Matinaw nga ang atong pag-alagad, mag-aalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu. Dili kini si Jesucristo. Unsay priba nga dili kini si Jesucristo, Brother Ronald, kining diha na ta mag-alagad sa bag-o ng paagi o bag-ong kinabuhi nga pag-alagad. Aniya ang puriba na Reb kung atong pagabasahon sa Biblia nga ang pulong sa Dios kining gibasa sa kaubang ministro kining Roma kapitulo 7 bersikulo 6 ingon na niini ang atong mabasa sa ang pulong sa Dios. Apan karon tungod sa atong pagkahiusa
sa kabatayon ni Kristo, luwas ta kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala na sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. O di klaro nga ang atong bag-ong pag-alagad sa kinabuhi diya na sa espiritu mo ni nga gitawag og pagkinabuhi nato nga bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. O na sa unang panahon so wala pang Espiritu Santo, natural ang ilang giwali maong gyud ang atong Ginoong Hesukristo pinaagi. Giingon ba sa Biblia nga ang ilang pagwali sa kang Kristo bradron pinaagi pud sa pagwali kanang the word nga pinaagi? O Reb, atong basahon ang pahayag sa tinun-an ni Ginoong Hesukristo nga mao si apostol nga si Pablo dinis Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church, Roma kapitulo 10 bersikulo 17 gingon, busa ang pagtuo magaabot gikan sa madungog ug ang madungog magaabot pinaagi sa pagwali mahitungod kang Kristo. Karon, kay narabay na nga nagapangutana dinhi sa buhol nga nag-question sa atong mga kauban nga iyang pag-umangkon. Ingon siya nga ang gitawag og unang Pedro 1:12 di man kuno na mga taong nagwali sa balita pinagi sa Espiritu Santo, di man kuno na kay mga tao kuno na nga nagwali pinagi sa Espiritu Santo. Naunsa man ning tawhana? Nakaron kining atong gibasa kay nagwali pinaagi sa pagwali may tuod kang Kristo. Dili si Kristo ani Magiwali. divino ang giwali. Ha? Mura magnawa ang di ana bino na lay nabilin kay og makuantas bino na masalag man atong panghuna-una. Nakaron atong ipakita nga kining pinagi sa pagwali may tuod kang Kristo. Si Kristo gina ang giwali karon kay naa naman ta sa Espiritu Santo nga puli sa atong Ginoong Kristo bradron. Ang pagwali nato sa Espiritu Santo giingon pog pinaagi sa pagwali. Gigamit gyapon ang maong termino Reverend. Basahon ako dinhi sa pahayag ni apostol nga si Pedro sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church. Unang Pedro kapitulo 1 bersikulo 12 giyon sa pagbayag. Og kanila gipadayag nga dili sa ilang kaugalingon kundi kaninyo na nag-alagad sila diha sa mga butang nga karon gikapahibalo na kaninyo pinaagi. Gamit gyapong termino nga pinaagi sa mga tao nga nagawali sa maayong balita pinaagi sa Espiritu Santo nga pinadala gikan sa langit mga butang nga niini ang mga manulunda nangandoy sa pagsundo. Oh. Na in the word nga pinagi sa mga taong nagwali sa mga balita sa Espiritu Santo ingon siya. Ningon ka nga dili na Espiritu Santo ang ilang iwali. Nakatong 17 sa Roma. Di po to Kristo. Di po to Kristo ang giwali. Tungod sa pulong pinaagi. Busa na say panimo, no? Busa higalang Robin Gambi ato ning ipadion brethren. Para masabtan nimo nganong mang Espiritu Santo naman kay sa panon ba kang Hiuba nga di na iwali ang Hiuba mo to'y hinungdan nga naipuli Hesukristo karon kay namay nipuli kang Hesukristo di sa ato pa nabapoy mabasa nga mawala ang wali nga Kristo. Mo na nga among gipanghinaut nga nasabtan na nga aduna day pagbaton og lawas ang Espiritu Santo sumala sa tagna sa among pagplastar. Ang tudya ang among ikalagad kaninyo kini ang inyong alagad Evangelista Reverend Charlie Eugenio sa ngalan sa among magtutulo Divine Master Tomas Dinyo Senior ug sa kaubang mga ministro. Kiniusab si Brother Rene Telebrico. Ug kinusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Ronald Kanyaman. O giniusab ang inyong igsoon Evangelista Brother Juan Ronilo Mangalos kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna ug samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.